Guys, atong taga-agri action kining comments gikan ni G. Cadiz, no? Cadiz matud pa niya unsa di ay imo panabot sa bautismo ni Jesus Christ ni John the Baptist. Religion na to. Ayaw pasagad og yaw-yaw. Oy, wa gyud kay mabasa bisan usa nga nisulti si Jesus Christ nga iyang gitukod ang baptist. Wala giyoy ngalan nga pundok ni Jesus Christ, ni Jesus Christ. Ang gisulti ra sa Bible nga iya nabatasan na pagsulod sa sinagoga sa adlaw igpapahulay na dili Domingo. So I believe nga kining comments sa badista ni siya. Sa badista ni siya. Now, ako namang i-explain ninyo din nga ang religion gikan sa Griego nga treskeia, man-made. So si Jesus Christ kay dili man siya tao, Diyos man siya. Siya ra gyud ang nagtukod og simbahan. So ang simbahan o relihiyon dili na siya parihas. So sayop na daan ang iyang pangutana, iyang ingon nga nagtukod kuno si Jesus Christ og religion. Excuse me doy. Sayop ka kay si Jesus Christ dili man siya ordinaryo nga tao, Diyos man siya. Ang iyang gitukod eklesia dili treskeia. O niya ang gitukod ni Kristo nga simbahan Baptist kay ang Baptist dili man siya religion kundi eklesia man siya. Kay ang nagtukod ani si Jesus Christ o si John the Baptist gipadala sa Ginoo sa tuyo ug tumo nga didto magpabautismo si Jesus Christ. Kung imong mabasa diha, dili siya sabadista. Ang sabadista manggod mitungaran na si William Miller ang founder ni ini gikan ni sila sa Catholic. Mao baya na nga ang sabadista o Katoliko ug uban pang sekta Pentecostal dili gid sila sigurado moadto sa langit tungod lagi kay dili man sila simbahan kundi relihiyon man. So ang relihiyon man-made, ang Baptist dili siya man-made. Kay si John the Baptist pinadala sa Dios unya si Jesus Christ didto nagpabautismo sa iya. Ug mao na nga ang Baptist do nagyoy kapit didto ni Kristo sa hinungdan nga si Jesus Christ didto nagpailalom sa bautismo ni John the Baptist. Ang akong pangutana nimo, kung dili si Kristo Baptist unsa siya? Lisod po kayog mahimo siyang sabadista kay wala man siya nagpabautismo didto ni William Miller o ni Ellen G. White. Lisod po siya mahimong Katoliko kay wala man po siya nagpabautismo ni John Catholic. Lisod po siya mahimong Pentecostal kay wala man siya nagpabautismo ni John Pentecost. Dito man siya ni John the Baptist. So by the way, ang bautismo nagihimo ni Jesus Christ usato ka ebidensya o sato ka kapanamina nato nga ang simbahan nga gitukod niya karon Baptist o dili sabadista. Okay, so muna nga matud pa niya sa adlaw ko nung igpapahulay may adto siya sa sinagoga. Ang sinagoga dili ni siya simbahan. Ang sinagoga pundok ni sa mga Hudyo, mga Jewish elders nga nag-review sa Law of Moses. Wala si Kristo dito miadto kay mosimba, kay siya man ang nagtukod og simbahan. So outside ni Jesus Christ dili to simbahan. So sayop kadoy kay ang imong pag-unahuna nga ang sinagoga simbahan dili na simbahan. Ang sinagoga usana siya ka korte nga mag-review sila sa Law of Moses. So si piyat ka wa kay background study sa Oh my God,